binati o minahal kong matalumnon. Okay guys, dito karon sa Matalom Municipal Plaza. Mo ni gatong produkto guys. Mo ni na. Mo na tong chicken pastil. Diri sa Matalom Municipal Plaza niya. Mo ni atong bagong produkto, ganahan magmanihapon nga tipid, budget meal mao na ni. Bilang guys, ano niya tong kan guys, tangtangin nun unya kaya na kuan mo ni pastil na iko dari sa Matalom niya mo ni giyahang perma na ana forma nito no may pastil niya og balot katong ganahan pa itong balot dato diri ha. Okay, balikon ko sa katong ganahan mo palit o balot o chicken pastil diata mahimutang sa Matalom Municipal Plaza. Okay, palit na mo guys diri sa chicken pastil o balot. Ganahag pulutan karong nagtagay, welcome ang tanan diri nga moduol sa kilid sa Matalom Municipal Plaza diri sa lungsod. Hello mga binati o minahal kong Matalom. Today is Friday, August 8, 2025. Okay. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan o mga investor, nanginahanglan o mga negosyante. I hope nga daghang mo put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalom niya. Ato gayong suportahan kanunay ang atong bag-ong administrasyon Mayora Elvera Espalio. Ato silang tabangan guys aron mas atong tabangan aron sa iyahang mga programa o mga proyekto nga gihimo para sa atong lungsod. Ato silang tabangan aron mas daghan pang mga programa nga mahatag sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom niya. Katong ganahan mo palit og balot guys, nanata diri kilid sa Matalom Municipal Plaza. Katong ganahan manihapon nga budget meal natay pastil nga chicken pastil nga naa gapon sa Matalom Municipal Plaza guys. I hope nga inyo kong suportahan o tabangan sa ato ang munting negosyo aron mas mobibo ang atong plaza guys. Okay, balikan ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest o business diri sa mga lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Iko pipi bisyo nga motabang sa kalampuan diri sa lungsod sa Matalom.